Nagsabot niya akong garden ay. Akong mini plaza. Ako ni kuwag sabot kay na oray masag bisita oray ay nang limpyo. Buha. Buta limpyo ko tanay kay ay nagsugat sa bagong tuig. Limpyo kayo. Okay kayo. Hindi taray tagay-tagay, magligid-ligid. Aray na butas gilid ang ikot. Kuya. Paita itong negosyo ane. Basta sige gilo andal. Wag ayo. Sige lang kop kaldero ane gid. Ita eh. Tapos yung tawag na ko nga magpahilot. Pila nagsuman na. May ni pagsaglayan og pananggot ane siguro. Wow, sakita sa kong kalawasan eh. Mura magdamis alay ni ako ang batang. Kapoy kay dito sa ita ni dancer ta eh. Kapoy kay sayaw-sayaw. Ay, pati bang hinaya mo ang kuan ron? Amo ang panginabuhi ron. Sus, nga mapabayad pa jud ko ani sa manghihilot ron. Agoy, kay hinay ra ba sa amo ang kuan karon. Ako tawagan to di bilabul baka to siya. Uy, amin nawag. Saan number? Ano number man eh? Ahag na. Bahay mo guro ni. Kita ako nito bagon be. Oh, hello sir. Hello. Oh, hello ma'am. Masaya to ma'am. Kanang available ka karon ng home service ta ko. Ari dis balay ka dum ka sa mua. Oh, sige. Nya, ko nilag pamliti ma'am. Okay na nimo. Ako rin bahala nimo. Ako rin bahala na. Ako bahala mo iabot mo diri. Sige. Sige ma'am, anahon lang di ka balag layo inyo ha. Sige. Abot-abotan ako. Hay, kasakit yan. Eternity later. Ayo. Sulod. Si ma'am diha. Lambing. Sulod lang daw. Ikaw to manghilot na. Dali, sulod lang. Wait iro ma'am. Wala ra. Sige, suot ko ma'am. Tingnan may mawa ba ni? Nang iro napagod sa gawas pero dili sa sod. Nga makayos siya basta. Sulod daw, dali. Ari. Dali, sulod. Kasi kung dahil sulod, ikaw na diha na. Ready naman kay ma'am. Kana. Kanay kung tikil ka na. O kanay kay murag na misalay ni dali. Kanang kamang-kamang ko dong dali ha. Kuya, unsa ba trabaho nimo ma'am? Dancer ko. Dancer ka? Ama o rin maulan ka ma'am? Diha. Kana. May nanay ni kuto dahil napita ma'am. Sabi mo, kuha nila nila eh. Mo nila na misalay na eh. Na misalay na. Basig. Huwag di may madag hilot ma'am, ipawilding ganun mo ma'am. Ipawilding. Dili. Asa? Anak. Anak. Kuya, ani ma'am doon naman sa kumbon ma'am. Sir, ang pagbubunan na kay sakit kaayo na, namisalay na. Kaya mo ang sayos, mo ang pasisay do na anak mo sayo dito. Ada sa kumam, gibuti ko na niyo. Dila ko naman mo kay ako na kaya sa buong ditado kayo. Ay, sir. Okay, ay lagi ma'am. Ditado kayo na anak ma'am. Dari sini ni kuto na ni sir. Ano yan eh? Okay, tara sir. Anak. Dili. Sir. Ay, pwede ta ko sir. Gawa ko to dito sir. Ayaw. At nindot man dito kay para makaplastada ako ba? Ayaw lang mo okay. Ako na ko ma'am, buwasag ko anak mahadlo ko mga nanam ako mahilot ko ma'am pero kana busan ma'am. Dili lagi sir, anak sir. So yun naman sir. Ayaw lagi ma'am kay dili ko anak ko ma'am kay. Okay lang talaga ni anak pag hinat. Ayaw lagi. Dili lang ko dili lang ayaw na dili ko daw bayad mo. Muli na lang ko. Ayaw sir.